ipakita ang istorya likod sa kalampusan sa Joyful Tribe sa Toledo City nga mo'y mi kampiyon sa World Wonju Dynamic Dancing Carnival. Ano ang report? Kini ang winning entry sa Joyful Tribe of Toledo City nga mao'y gipadaan nila sa South Korea alang sa virtual competition ubos sa Foreign Performance Group category. Sa maong video, ilang gipakita ang pag-abusar sa kalikupan. Pinaagi sa pag-ampo ug pag-amuma sa mga bahandi sa kinaiyahan, nahibalik ang kalagsik niini. Sa pakighinabi sa morning show GMA Regional TV Live, gipaambit sa choreographer nga si Marvy Canyo ang talagsaong konsepto sa ilang winning video. Sa diha na dawat na mo ang invitasyon gikan sa Korea, amo din gi-review ang guidelines kunya ni follow gyud kung unsay gusto nga concept or theme na gusto ipadayag dito sa Wonju Korea. Napuno man sa mga hagit ang pag-ensayo sa Joyful Tribe tungod sa mga limitasyon dala sa pandemya apan wa kini panumbalinga sa mga dancers. Gani, mas naaghat pa ang mga batanong dancers nga makabot ang kampyonato. Sagad kanila mga sakop sa kabataan kontra droga at terorismo sa Toledo City. Grabe ang challenges gyud, especially karon na new normal na setup. So unlike sa normal na setup na pwede na ta makabunlot og mga dancers, mga performers without considering nga dili kayo nato i-consider ang ilahang mga physical abilities kana ilahang mga karon kay knowing Toledo is very compliant with the health protocols. At the same time gusto sad sila na dili magnika ang mga batanon. Ang gipahigayong virtual dance competition gisalmutan sa nagkalain-laing mga nasod. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.